Ano ang himuon mo, Papa J. Boy Nonoy? Kung nabalaan mo, ang isa sa membro sa imong pamilya nag-atik-atik lang. Uy. Kay grabe ang ako ang pag-atipan, pag-atag importansya sa iya, pero wala man lang para sa iya. Isa pa, nga nagpa-atik-atik lang din siya. Nga may something sa iya, Papa J. Boy Nunoy, pero sang gidala ko siya sa doktor. Dini ko na nabalan, Papa J, ang matuod. Para inyong maintindihan, mga brad. Sis. Amo na yung mga panghitabo. Edna, anak. Edna. Tay, ano to, tay? Edna, nagdalisan, day. Dalisa. Tay, ara ka naman, tay. Kabalo ka, tay, nga nagatiga mo pa ako, tay. Dali lang kaayo, Edna. Dali lang kaayo. Tay, dali lang nga, tay, Kaya mo na na. Paano Edna. ka, ha? Ay, Edna, dali lang may isugid ko kanimo. Anong isugit mo, tay? Na-remember ba nimo sa unang panahon? Ay, abot si tatay, tay, mabalik naman ta, Edna, tatay. sa unang panahon. Dali lang, Ang tay, katong mga... Edna, Isip ako, tay. Patiga mo pa ako. paminawa matiis ako. Edna, Permit ko lang mabatian sa imo, pay. sa unang panahon. Dali lang, tay, Malakad Ika. na, tay. Edna! Pandamay. Si tatay, Mabalik-balik na lang pero may istorya niya. Wala na giga pamati Ay. sa kuha dire. Ayaw na lang ganina nga, hindi mo na lang pagsapakon. Oy, Sapakon silingan! mo, Magdugay pa. Buligin ko ninyo dire. Siguro amo na gid na, siguro basta uli ano na. Pandamay din itabuhan eh. Sa unang panahon. Panahon pa ng hapon. Oy! Buligin ko! Oy, asawa ko, mayo kay disulod ka. Ay, may ginapangita ako nga hilo kagang dagong din na yaman. Yes. Huwag mo nakita to ga. Wala ko kakita pero Ginapangita ko ya hilo kag dagong kay ya brief mo tahion ko. ay salamat kayo. Ay, kadang. Ano kay Lusing. ginahambalan ka nga hindi ka na gani magsigi ka brief. Isigi ka man gani kalumid perme. Ay, Lusing. Ay ambot Istoryahan sa ako na ko'y hambal ka mo. Importante lang ni. Ano na? Taga Nadumduman mo ba itong mga padahon nga bata-bata? ay sus. Na babalik naman ta dira. Hindi ba na Mas nami man ang una-hunaon katong mga bata-bata Ay. nata sa suba. So, diba? Bot ni mo darling Dali lang kay manahi ko anay. Lusing! Tao. Oy, Lusing! Perme na lang nga sige ka. Damay ka. Nistorya ka kinaagi niya. Wala na Ay. ginamati na ko din. Busy ako, dali lang kay manahi ako. Ay, buligi ko. Wala ko ninyo gipamatian diri sa balaya. Magpaatik-atik ko diri. Magpapatay-patay ko. Imutan ko ning mga bulong diri sa akong kilid. Okay. Bulaon ko ni akong baba. Para makita nila nga daw patay na ako. Wala din ko ninyo ginapansin dire. Sige, remno ko ni... Tay! Tay! Do kami ngaw sa sulod, ha? Tay, dali na, tay! Makaon na, tatay!
Piungon ako akong mata ka ng dila musik. Tay! Ay, bula-bulaon ako akong baba. Tay! Bula-bulaon ako akong baba. Ay. Magkudog-kudog ko. Wala nagasabat si tatay, ha? Magkudog-kudog ko. Wala man nagakumod-kumod sa sulod din, ha? Doon ang baguhan ako, ha? Dali lang kaya. Sudlon ko siya sa tangkal. Ano na, mas tangkal tatay. Dili na di piramiya nga lunggaan niya. Tay? Ari na ako sa tangkal. Tay? Ah! Tay? Si tatay? Nagabula. O hindi. Si tatay. Nagabula ang iyang nga ilong. Nagabula ang iyang nga dalunggan. O hindi. Tay! Tay! Ano ikaw, tay? Ay, tama! Tatay! Tunay! Si tatay! Nagabula ang iyang nga ilong kag dalunggan. Magdamay ka. Ba't si imo nga tigulang ka? Hindi ba naginambalan ko ikaw nga hinugay ka sige papas mo ka imong kaon? Huwag ka man din napagot man. Nagkaon na to. Nagkaon ka pero nga nagbula mo dalunggan kag ilong. Nasawa ba na? Nasubraan na na itong Sobraan. pagkaon ng baboy. Ay, ambot sa imo. Te, kamusta? Ano pa yung ginabatyag mo? Okay lang ko. Wala problema. Ay, ambot, dali lang Luseng. kadugay-dugay. Luseng, Ulaton tayo, doktor, kung ano ang mangin resulta ka. di na ka magpa-doktor. Nga man. Wala problema. Di na magpa-doktor. Sagdi lang ko kanya akong sakit. Huwag sa maling sakit. Kaya basi Wala magkuhan na, basi maglala ng imo nga Wala, ginabatyag. ano ko'y problema. Abi, kiputa bala ng baba mo kay... Luseng, Ay, ambot. Oh, pamati ako. o sige, nagapamati na ako. Nadumduman mo itong mga panahon Ay, ng mga ambot. bata pa ta. Dili naman kita. Hindi ba na daw halos adlaw mo na lang na ginapa-mention ina sa akon? Kag napamatian ko naman ina. Maolagay. Pero di ba katong mga bata pa ta? Ay, ambot. Nakita mo itong mga panahon nga grabe na itong Pero, kalipay. wala ako yung kaagi bata. Unsa ko no? Diretso lang ako yung pagkatigulang mo. Lipat ka na. Nagalipat ko. Ay, ambot sa Pero, imo ah. di ba nadumduman mo to, di ba katong mga hapon pagsulod, di ba? Pag-atake nila, di ba grabing dagan na to? Pero, di ba ginambalan ko na sa imo? Na wala na ikaw kaabot sina nga panahon. Sa Wala na panahon pa ina ni lulo mo. Unsa ko no? Ano ka man mo yaman. Pero Abi, pagtulog na lang bala. Lusing. Pagtulog na lang bala para magkapahuway ka na. Ay, sige Tulog ba na? lang. Nadumduman mo Tulog sa una. lang. Hindi ka Di ba? magtulog karon, hindi ko na pangampangan si Junjun mo. Matulog na ko, matulog na. Di man galit ka. Si tatay, ha? Magpakiri-kiri ko diri sa Pagpagin gilid. ako basta si tatay nga ginatawag pangalan niya kag wala nagasabat pa. Magpakiri-kiri ko diri sa Tay! gilid. Para sigurado ka na. Magpakiri-kiri di ko nyo ginapansin diri sa balay. Sige lang mog, busy. Busy. Pakiri-kiri ko diri. Wala nga daan bilin diri sa balay pa, way pagit si nanay. Basta mga amo gani niya. Ginakurdam gid ako. Ano magpakiri-kiri ko? Ay, pag si tatay ang kabay pa nga wala naman sa may ginhimo nga ano. Magpakiri-kiri ko Tay? pagsulod di. Ano lang. Tay, Ano lang. ay ambo. Di ko mutingog. Ari na ako sa kwan. Ari na ako sa kusina. Ano ko maglingog. Tilo diri man lang sa gina sa kusina mo. Pakiri-kiri ko diri. Tay? Pagsulod na. Tay, ano ka tay? Ay, siling ko gid mo. Ay, kinakurdam gid ako basta mag-amo ni si tatay. Tay, sige. Dalutan na lang ka sa doktor, tay. Kaya why di rin si nanay. Ay, ambot si imo, tay. Ano nang inababyag mo, tay, ha? Sino ba ang pamilya sa pasyente, palihog? Dok. Ay, maayong... Anak niyo ko, Dok. ikaw ay ang anak ko. Kamusta si tatay, Dok? Guwapa man iyang anak niya. Miss.
Dr. Jones. Halin pa kog Davao City. Naabot ko og Tagum City. Tuwag ka, Dok. Ayan, subog. Ano na ko diri sa... Ba't sing ganun, Dok? Kailan mo si Kuan? Si Dr. Abraham? Basi classmate ni mo, Dok, si Dr. Abraham. Wala, familiar ko sa iyang pangalan, pero siguro nagka-classmate mi o batch mi nga nagka-graduar sa ang kurso, no? Pero Siguro, Dok. Bitaw, Dok. ikaw ba ang iyang anak, ha? Ako ang iyang anak, Dok. Sige. Kamusta na akong papa, Dok? Madam, din ba ang imuhang nanay? Pwede na ko may istorya po ng imong Ang nanay ko, Dok, ato, Dok. Nay? Nay? Anak? Ay, Dok. Mrs. Good morning, Dok. Nay, gusto ko istoryahon ni Dok. Pwede Dok. kami lang isa good sa imong morning. nanay. Kami lang isa sa imong nanay may istorya. Sige, Dok. Sige. Tagaan ko sa musang ligwan ni nanay. Anak, relax ka lang, ha? Kaya ni Inutin ko sa nanay na. tubig. Oo. Dok, kumusta naman ang akong abana, Dok? Madam, naku isugid sa imo nga pinaka-importante. Ay, Dok. Ha? Dok, kumusta ang kalagayan sa akong abana, Dok? Ang kalagayan, madam, okay pa ang lagay. Kamusta ang iyang lagay, Dok? Ang lagay, same gihapon gabitay. Mayo. Basi kung may operasyon, Dok. Wala, basi kung, wala, Mrs. Wala. Pwede, Dok, ipaulayhon ko na lang ng iyang alagay, Dok, kung madisponiran pa ina, Dok. Wala, Mrs. Sa palagay mo, Dok, kamusta ang iyang lagay na apay pag-asa, Dok? Ang lagay, madam, mayo pa ang panahon may lagay. Pero ang iyang lagay, madam, mo nagay panahon. Kaluoy sa akong nga bana. Pero, Hindi madam, naging mamidyusan, Dok? ihutik ko sa imuha, ha? Ihutik ko sa imuha ang ako ang findings, ako ang... Palihog ko sige, Dok, ha? Kay ihutik ko, medyo ha? bungol-bungol ako, Dok. Ihutik ko, Tuod ka, Dok? kana, madam, kana. Tuod ka? Mawala. Okay na. Ate, maayos siya na, Dok? Tawagon ako ang imuhang anak kaysa imong anak na ako i-explain. Sige, Okay Dok, lang ba? sige, Dok. Mas maayo, Dok, nga. Halin mismo sa imo kay walang labis, walang kulang. Butang eh. Pastorya ako ni Dok. Ah, Dok? Kamusta nga akong papa, Dok? ang Kamusta imong iyang findings, Dok? ang imong mama, di ba di mo pabangoton? Nga kamusta siya? Siguro, Dok, nga. Mas maayo siguro nga. Sa imo na lang na akong pamangkuton. Sige. Lingkod yan eh. Nakita din sa among mga Dok? test. Miss, Asa kong malingkod, Dok? Sa wala o sa tuon? ano na diha sa akong atubangan? Aron mo ka istorya tag maayo. Sige, Dok. Kamusta ni ay akong papa, Dok? Ang imong papa sa among mga test nga gihimo halin sa ulo padto sa iyang Dapa-dapa, Dok. dapa tanan na-check na mo diri miss nga Miss pa lang ako, Dok. miss di ay miss nga ang resulta sa loto mo kini ang mga resulta miss kini tanan Kini, ha? kana kana ang mga resulta sa imo Maodihan yung findings, Dok. mao ka ng Kasi findings. kung pwede, Dok. Ihambal na lang sa akon kung ano ang resulta sa to, Dok. Kini tanan. Mao kini ang resulta tanan, ha? Kana. Kini. Kana. Kana. Wala ka ba kikulbaan hapit na kumamatay? Wala na akong ginakumpaan, Tay. Unsa Kay kapila ko pa na na? nimo nga gin-attempt sa amon, Tay, nga ambal nimo daw mapatay ka. O sa subong buhi ka man gyapon. Tay? Di ko ka ginawa. Magdamay ka. Tay, ambot si mo, Tay. Hindi mo na kami mabulan ni nanay, Tay, kaya... Nakabalaw na kami kung anong ginahimo mo. Unsa ko na? Anong nakabalaw? Kabalaw ka ba, Tay, nga kung anong perwisyo nga ginhimo mo? Sige mo kami pabalik-balik ni nanay sa ospital. Nga kabalaw na kami kung anong matuod. Anong matuot? May sakit ko. Tay, May sakit ko, anak. hindi Di naman ko ka lang ginawa. magpakuno-kuno, Di ko ka Tay. ginawa.
tay. Hindi daw lang magpakuno-kuno, tay. Nakabalo na kami ni nanay kung ano matuod. Nga ngambal sang doktor ang findings ang imong sakit nga pakuno-kuno lang. Kagang matuod, wala ikaw sang sakit. Atik-atik to ng doktor. Naku sakit. Tay, doktor siya, tay. Mas kabalo sa kung anong matuod. Kagang matuod siya na, tay. Ikaw ang nag-aatik-atik sa amon ni nanay. Unsa ko na. Nga ginahimo mo na sa amon, tayaw. Hindi ka pa ba konforme sa amon nga pagtrato ni nanay? Wala ka man diri ginapabayaan. Nga mo kasi na. Kung gusto mo magkaon, makaon mo man. Kung gusto mo himuon, ginahimo mo man. Pandamay ka. Ano ba lang problema, tay? Nasakpan na gud. Prangkaha ako, tay. Kay natak-an na gid ako, tay. Natak-an na gid kami. Sa imo nga paabo-abo permi sa amon nga may ginabatyag kagali kay wala. Pandamay. Prangkaha kami, tay. Sakpan ng Hindi bida. pala kami pagpakahuyit, tay. Nadakpan ng bida. Kay kabalo ka, tay. Ginaistoryahan kita dira sa bangga. Nga nga balila, sige ka pa sa ospital-ospital. Nga wala ka malang may ginabatyag. Kakapoy, tay. Kakapoy. Nahuli na. Ano ba lang dapat namo ni mo, tay, para maguntat ka na sa imo nga ginahimo? Anak, patawara ko. Wala mo yung ko sakit. Ay, hambot sa imo, tay. Ginakapoy na gid ako, tay. Anak, nagpatik-atik lang ko, anak. Hindi ko kaginawa, pero gusto lang na ko ang inyong atensyon. Ginakapoy ako, tay. Kabalo ka man siguro, tay, nga kung ano ka busy diri, tay. Di ba? Gusto lang na kong kaistorya. Tanaw mo bala si nanay, tay, kay hindi magatubang si nanay sa imo, kay hindi ba na ni nanay kung maluoy ba siya sa imo o maugot? Gusto na kong kwan. Gusto na kong naimabati sa ko ang mga ginahambal. Kabalo ka, tay. Kagapoy man pamatian, nga halos adlaw-adlaw ang ginaistorya mo. Ginaistorya mo kagapon, ginaistorya mo naman subo. Amo, tay, nga, pati ako, tay, daw nakapoy naman ako. Patawara ko na. Natak-an ako, tay. Patawaran. Natak-an na ako. Anak, patawara ko. Story na. Nanay ko, tay, Ina, Kung gusto mo makaon, tayara na ang pagkaon mo. pandamay ka ron. Hindi ko kaginawa. Ina, Tay! Baka ginawa ka, tay. Ina. Hindi ka maglahok-lahok, tay, kay basi madayunan ka. Ay na, okay na ko. Okay na. Ni Ed na sa sitwasyon. Mangakig bagi daw sa sayang tatay, letter A. Letter B, intindihon. O letter C, gusto niya ng mulayas. Mulayas. Ay, lamay ka. Ikaw, Brad, anong maayo ng tatay? Pandamay ni tatay. Siguro para sa akon, sa kay Edna, ang maayo mo na lang dahil mo, Edna, nga kuha na lang Edna. Ang imong pasyensya. Pasensya na lang, Oo, Goro. kagang imong pag-intindi. Na. Kay intindihon mo na lang. Mm. Nga sa amo na nga pangidaron na nag-aamo na sila eh. Mm. Ang maayo po dira, intindihon mo na lang. Oo, kaysa supakon mo na pasundan mo na lang na sila, maayo pa kay kung supakon mo, mas mabudlay pa kagdala na sa ilang pangidaron.